The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Titus chapter 2, verses 2-4, that the older men be sober, reverent, temperate, sound in faith, in love, in patience. The older women likewise, that they be reverent in behavior, not slanderers, not given to much wine, teachers of good things, that they admonish the young women to love their husbands, to love their children. Psalm 48:14, for this is God, our God, forever and ever. He will be our guide even to death. Proverbs 10:27, the fear of the Lord prolongs days, but the years of the wicked will be shortened. Job 5:26, you shall come to the grave at a full age, as a sheaf of grain ripens in its season. 2 Corinthians 5:1, for we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in heavens. 2 Corinthians 4:18, we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Sa dili pa kita magapadayon sa ato pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong naandan nga process sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga kita mapunan sa Espiritu Santo, dumalahon kita niya, o kita mapasiguli na usab sa atong pakigambitay ngadto sa Dios. O kini mahimo lamang, this is possible only once we use the principle of 1 John 1:9, ingon nga mga magtotoo, gikinahanglan nga atong isugid kanang mga sala nga atong nabuhat niining adlaw, gikan kaganihang buntag hangtod ning higayuna nga nagkatapok na usab kita. Gikinahanglan nga kini atong isugid aron sa ingon niya na dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higala nga dili pa magtotoo, ang imong pagabuhaton maong paggamit niya ng imong free will, kabubuton, aron ikaw makahimos labing menungdanog desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magampo kita. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining lain sa nga higayon nga kami magapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdaka namo dinining dapita sa magkasapa, aron kami makatuman, nining imong kabubuton, pagkanon ang among kalag pinagis pagtuon niini, o hinaot nga ang balang Espiritu Santo nga mao lamang bugtong magtutudlos kamaturan
magapatinaw kanamo nining tanan. Hinaot nga kini among pagatunan mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga mga silingan diha nga mao pay pagsugod tingali ining atong tuon sa pulong sa Dios. Ug labi na kaninyong mga igsuon diha ni Kristo. Fellow believers, welcome na usab ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Oh, by the way, sa agi og pagpahinomdom kaninyo nga kita nibalik na usab kita sa audio nga recording. Well, every now and then magtabok-tabok man kita sa video o sa audio apan pagkakaron sa audio na kita, okay? Daw kagahapon nagtuon kita bahin sa atong naandan nga topic, the Doctrine of Sin, ang pagtulunan bahin sa sala, hamar theology, the theological term for that. So ato namang hisgutan bahin sa kahimtang sa una nato mga ginikanan, si Adan ug si Eva. Okay, mao na ni ilang mga ngan human sila malaglag. Kay originally ang ilang mga ngan, si Adan, ang original niya ngan Ish, I-S-H, og ang babae dili pa Eva. Sa ko nang ginaingon, naiba na lang siya sa pagkalaglag na nila. Originally, ang nga ni atong babae mao si Isha, I-S-H, S-H-A-H. Okay? Nakaron, samtang dito sila sa hardin sa Eden, which is a perfect environment. They have a perfect relationship to God. Okay? So, ang point of reference, point of contact, mao ang personal nga gugma sa Dios. Okay? Kung nagasabot ka na niini. Now, niadtong pagkalaglag, yun sa manila pagkalaglag, sa lang pagsupil sa gidili sa Dios nila. Miyon mga ang Dios nga, magkakaon mo tanang mga bungas, tanang kahoy din sa hardin sa Eden, gawas lamang sa usa. Kaya kanang bunga ni ng maong kahoy mo na ang pag-ilas maayog dautan. So niadtong pagtintal na ni Satanas nila, okay, kay si Satanas sword man siya dito sa bitin, iyang gipili nga mayong sudlan. Kay makasuod man to si Satanas ug bisag unsang mga butang diha kay gitagaan man siya. Gahom pa niya na. Itugutan pa ba? So misod siya, mipili siya sa katulaging bitin sa mga bulano gitawag man naghaas. So may ang gisudlan. Kaya niyan itong panahon na lagi, itong panahon nila ni Adan ug ni Eva, ang bitin mo ay ilang pet, lahi sa mga pet kanong panahon na mga iro man, iring. Kaniyan to, mo kato ilang pet. Has, unya katong maong bitin o has, dili pa ito magkamang atong panahon na. Katindog na siya, kuyaw kayong sulti niya, kumbinsidog yung ka. Mao to nga. Nakumbinser yun, bayra pag yung iuna niya dool. Kaya naibaw man sa utukan yun ni si Satanas. Iyag yung ipili ang babae kay nasayod siya nga kuwang og doktrina ni si Isha. Kuwang. Nga naman, mo tigingos mga kabataan nga, ligoy. Ligoy man to si Isha, mo tambong sa Bible study ni Ginoong Hesukristo. Meaning, may kanang absinos, managingon nila, absinos sa Bible study because our Lord Jesus Christ conducted the Bible study
nila ni Isog Isha in the cool of the day dito sa Hardin sa Eden. Magatudlo ganito sa Ginoong Kristo kanila sa doktrina. O si Ish moto'y kugihan gyud, mutambong, dili absinos, dili pareha ni Isha. Mao na nga kuwang man lagi doktrina si Isha, mo ay giduol ni Satanas pagkumbinsir niya. Nasa ko nang giniingon, kuyaw man yun mo kumbinsir ni si Satanas, o dito na da. Miingon man si Satanas, gisit-sitan dayo ni si Isha, dali ragod. Unsa may gisulti sa Dios ninyo, bahin ni ining bungas kahoy. Di mi pa kanang, miingon ang Diyos, kaon mo sa tanang bunga, din ni Sardin si din, gawas lang din ni usa. Ining kahoy, nga din kanang bunga niya na, mo ni pag-ilas mayog dawtan, kaysa adlaw nga kamumukaon niya na, mamatay gayon kamo. Mo ni sulti sa Dios. Bisan, mamatay kami, iya pagidugangan na ron. Mamatay mi, bisan kanis pag hikap niya na. Natiaw mo na, iyang gidugangan ang pulong sa Dios. Ingon ba ang Diyos bisan pag hikap niya na, mamatay ka mo? Wara ba? Iyang gidugangan kay kuwang malagi siyang doktrina. Iya nagituis. Wa mo ingon ang Dios nga bisan pag hikap. Wa. So, hindi pa dayon pagkumbinsir kini si Satanas, di na tinuod nga mamatay di mo. Iya lang nang giingon nga mamatay mugmukaon o muhikap ana kay naibaw siya nga mukaon mo niya na mabuka mo mapariha mo niya nga mo na nga dili siya buot nga mukaon mo niya na o muhikap magaha na mao to nakumbinser gyud si Isha og unsa mikaon mo siya mikaon sa bungas kahoy nga gidili sa Dios. Unsa? Unsa nito po? There you are. Laglag si Isha mo inauna. Taod-taod, may abot naman si Ish. O miingon siya, Ish, dali. Ang kaon ko nining bungas kahoy nga gidili sa Dios. Lami. Kay mao ni gisulti ni Satanas, mao na man iyan itong girelate na usap na kumbinser ang bana si Ish og inay mo sunod siya sa Dios ning sunod na siya sa otoridad na kunuhay sa iyang asawa nga sukwahi na sa kabubuton o sa sistema sa Dios nga disenyo sa Dios. He respected the authority of the woman rather than respected the authority of God's word. Dito, laglag silang duha. They acquired the old sin nature through their negative volition, and there was only one sin they could commit, ug mao kadtong ilang pagsalikway sa kabubuton sa Dios. Rejection of the will of God. Now, dito sa Hardin, samtang dito sila, mao lagi to usara ka sala ang ilang mahimo. Usara ka sala ang ilang mahimo. Unsa pa may laing sala nga posible nilang mahimo dito? Wala. Everything was perfect. Ngadtong wa pa sila malaglag. Unsa may ilang buhaton nga magkasala sila? Wa. Apan dihay usara. Unsa man to? Kadtong pagsupil sa gipasidaan sa Dios. There was only one sin they could possibly commit. Rejection of the will of God. So, niya nang higayon nga nakabuhat sila nitong maong sala unsay nahitabo. When the original sin of mankind occurred, the justice of God created an invisible barrier between God and man. Dito, gitisok na dayon ang unsa babag mo na niyang nahitabo. Justice now created a barrier
because the justice of God is now the point of reference. Mauna nga karon atong makita bisag unsaon gyud paningkamot sa tawo nga mahibalik mapasiguli sa Dios. Wa gyud siya sarang mahimo, wa ug wa gayod nganuman. Kay nganuman tungod ining ali nga gabarana, right? Nagabarana. Mo'y hinungdan nga usara ka paagi aron ka makaadto dool sa Dios, usara ang nagtangtang sa maong ali. O kinsa man siya, kinsa may nagtangtang sa maong ali. Who is he? Of course, we know it. O kinsa siya, si Ginoong Jesucristo. Way lain. Maunang, kung gadungog ka nining atong gisgutan ni Higayuna, if you are listening right now, ayaw mo gamit og laing tao nga moduol ngadto sa Dios. Ayaw. Kay wa gyud na sa Biblia. Usara ka tao ang nakatangtang sa maong ali ug siya mao si Ginoong Jesucristo. Kung daghan pa mong sangpiton diha, sangpita lang na. Pero labing siguro, musulti lang ko, wa gyud mo'y abutan na. Kadungog ka. Mahimog manangpit mo tamas ginawa hangtod mahurot na lang ng imong ginihawag sinangpit. De gyud mo moabot sa Dios. Ana nga pagiya, dili gyud. Kay tungod nga kapila na nato ipaklaro dinhi usara gyud ang nakatangtang sa ali si Ginoong Jesucristo ra. The man and woman hid themselves from the Lord Jesus Christ in the garden because there was a barrier now between man and God. Ni antong higayon nga nanago na sila ug nanawag ang Dios. Well, actually, it was the Lord Jesus Christ mo nanawag nila. Nanawag si Ginoong Jesucristo ug Adan. Asa naman mo? Pero naibaw God, si Ginoong Jesucristo diin sila. Omnisciente, omnipresente gud siya. Nabagoy wa may baw is Dios. Mao bitong kinaiyan na nato karon. Namura na puntag si Adan o si Iba. Wa may nakakita. Agdidto di ay na mao lagi na. Mao gyud na ang angay natong tanawon. Mo nang ug mulingi ka ug moingon ka wa may nakakita. Hinumdumi dayos Adan. Moingon pug kag mura man pud di ay kung Adano. Nanago sila kay nganuman. Diha na sila'y nabuhat nga sukway sa kabubuton sa Dios. Sabtagi na. O gumika niya doon sa netabo. Diha na lagi ali. Babag. Okay? Barrier. The love that God had for them now became impersonal love. Kaniadto, personal. Nawa na karon ng personal nga gugma sa Dios ngadto ni Adan ug ni Iba. Apan later on sa pagpadana sa Dios sa kaluwasan pinagi kang Ginoong Jesucristo sa pagpakamatay niya sa atong mga sala dito sa krus ug pagtuo nila sa gibuhat ni Kristo. Kini sila sa Adan ug si Iba napasiguli sila ngadto sa Dios ug balik. Ug dunga niya na gisuluban silang hingpit kapag matarong. Perfect righteousness o busa na ibalik diha ang personal nga gugma sa Dios ngadto kanila. Kasabot ka? So sabtagi na. Aron imog yung tuhog yun ang tanan nga atong patinaw nimo. So, we can have once again God's personal love sa dihang naluwas kita sanglit suluban naman punta sa hingpit mga pagkamatarong sa Dios. Kaya binimo di man ang Dios mo personal love niya itong why perfect righteousness niya. So
Di man siya maka-personal love nimo. Tungod lang nimo. Kinahanglang magasulob kas pagkamatarong ni Ginoo Jesucristo. Aron maangkon balik nimo ang personal love sa Dios. Tanawa ra gud ng pamaagiha. The sovereignty of God, paminaw. The sovereignty of God and the free will of man are coexistent on the earth and come together now at the cross. Now, unsay buot na ito yung pasabot ni naa ang cross. Ang gipaymutang sa Dios nga paagi aron ang tao mapasiguli ngadto kaniya. Ana diha. Ang paagi aron ang tao mapasiguli sa ngadto sa Dios. Ana sad sa imong kamubuton. Kita nimo? So therefore, ang imong kamubuton, free will, ug ang gipahimutang sa Dios sa kinatibukan anha magtagbo, magsugat. Can you see that? Naas cross magtagbo. Mao nay paagi sa Dios aron mahibalik ang tao ngadto kaniya. Naas cross. Unsa may gihimo sa Dios? Naibaw na ta. Ang gihimo ni Ginoo Jesucristo pagtangtang sa barrier o babag, una, propitiation. Ikaduha, expiation. Ikatulo, redemption. Tanan na atong gisgutan. Now, ang tao, unsa may iyang himuon sa cross? Unsa man? Desisyon. Basta, paghimo lang desisyon. You see? Nagtagbo sa cross. The ideal situation is when the free will meets the sovereignty of God at the cross. The sovereignty of God gave man free will to resolve the angelic conflict. Free will gave man the right to choose for himself, even in opposition to the will of God. Bisag supak. Gawas nun man ang kabubuton. Mahimo mang mupili ka nga uyon, mahimo po kag mupili nga supak. Na kinigod mong tanan tagkahimtang karon nga espiritual. Didto magyud ni magsugod sa pagpiling supak nato. Ug hangtod karon naanad tang mga taong mupiling supak sa Dios. Nangita gyud daghang paagi. Daghan gyud tang mga excuse. Maubitaw ng usahay aron lang sa pagpapa sa una-una. Aron lang sa pag-deny sa reality. Na ay mga taong mutawag silang kaugalingon og mga atheism. Di mi mutuo og Dios. Meaning, naagyo Dios. Pero di lang mo mutuo. Gusto? Unsa man ang karon, unsa man. Mo bitaw usahay. Mura ba ko kahilakon nga dang kataunon ba? Kasuway na ba mo na? Kada ba? Mubati, mug sakit nga murag lami po ihilak. Pero murag lami po ikatawa. Ingon na akong bation o makakita kung naagyo'y giingog atheist nga pertig yung isuga nga magbuot yun ni sila og muingon og di mahimo na kinahanglang why mga magtutuo din ng dapita kay kana di tinuod why Dios ingon unta ni sila kamong ingnon unta ni sila paminaw ingnon unta nato ni sila kamong mga atheist mo respetar mi sa inyong pagtuo nga di mo tuo og Dios kamong mga atheist respetahe pod ning among pagtuo nga gatuo og Dios. Ayaw ninyong ibuot. Ayaw migbuti nga way Dios. Kay kanang inyong pagsulti nga way Dios, usa ka na kapagpakita nga naa. Walang mumutuo. Kay kung tinuod pag way Dios, di na mo mahimong atheist. Gusto? Di naman ang ilison nga way Dios. Apan,
Kay naaman gyoy Dios, unya ang inyong kabubuton supak sa Dios, mao nang inyo lang ning gitabunan ang kamatuoran pinagi sa inyong pag-ingog, why Dios? Bisag sa sod diha ninyo, kahibaw mo nga naabaya. No, dili na ako, ha? Bisag mo ingon mo, magbuot di ka na mo. O dili. Ang Biblia God mismo nagasulti, built-in diha nimo nga kahibaw gyud kag naay Dios. Kanang mga scientists, kanang mga kuan nga moingon na sila, di mi mutuo. Na sa sulod, built-in na. Dili ako igasulti po na, ang Diyos mismo mo igasulti na. Built-in na nato. Apan kinilaging pagsupil sa tao ba? Masupilon mangyud ang tao, di ba? Di mangyud mo angkon. Nahanap po na. Total magkita, bitaw po. Ani man magkita man ta. Dito. Inigsulti sa Diyos nga adtos katapusan, magkwintahay ta. Nala, tanahon ta. So, free will gave man the right to choose. Basta? Naarani mo sa iyong pagpili. And Adam's choice, ang pagpili ni Adan, was made against God's will. But God is not willing that any should perish. Tanawa ra gud ning impersonal love sa Dios. Na nasa 2 Peter 3:10 nagasulti siya diha nga, kining kalibutan na paminaw, kining kalibutan na pagatunawon, apan wa pa siya magdali nga tunawon kini kay gusto gyud siyang magahatag sa kanang pinakataas nga pasensya sa tao, nga aron ang tao makahimo sa desisyon sa pagbalik ngadto kaniya. Mao nagisulti sa 2 Peter 3:9. Unsa man gisulti sa 2 Peter 3:9? God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Na, impersonal love ka na sa Dios. Mao na nga, magkasabot na ta, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. Karon, ug moingon kag for God so loved the world, niya imong tangtangon ang pagbatian ng pulong nga love, karon makaklaro kag bantog lang gilab sa Dios ang world. Impersonal love ang iyang gigamit diha para sa kalibutan, aron lamang ang kalibutan matagag kay gayunan nga makahimo sa unsa saktong desisyon. Right there. Adam knew exactly what he was doing when he sinned. The woman did not have a clue. Wa? O malagi siya lamang. Okay, atong labaso ng atong gisgutan din ibahin. Tulo ka dapit nga diin maglublob ang sala kanatong mga tao. Una, ang gipasangil nga ri kanato nga sala, imputed sin. Ikadua, ang built-in anaan ang daan kanatong sala, gitawag ta og inherent sin. Ug ang ikatulo, ang personal nga sala, personal sin. Naon sa gisulti niya sa 1 Corintios 5:22. Kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nangamatay, maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Tanawa ra gud na. So atong makita nga ang pagkahimugso din sa kalibutan is the moment of attainment of spiritual death. Husta? Therefore, the moment nga ang bata nga ihimugso na buhi sa pisikal, mamatay po siya sa spiritual. Physical birth is the moment of attainment of spiritual death.
Regeneration, ang pagpakataong pag-usab, you must be born again, is the moment of attainment of eternal life. Nakuha niyo mo to? Kinahanglan mas malipay ta kung maluwas kaysa ipagkatao. Unta ba? I mean, sa atong pagtuon ron, di ba? O imong tanahon, kay kung makadawat ka niya ng kaluwasan, pinagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang, ang resulta karon duha na baya ang naangkon mong kinabuhi, physical o spiritual. Sabtag na. Di pa kaanang duha na ng imong kinabuhi. Nga diyan itong pagkahimugso ni mo, usaray imong kinabuhi. Kaya ang usa ni mong kinabuhi, patay. You see? So, asa man ka? Gusto kag usaray kinabuhi o duha? Ayaw kong ingnag. Ana lang kususa. Oh. Labong buy one take one kusog mo mamalit. Tanawara. Mao nang usahay kung imog yung tanaw ng mga kamatuoran bitaw sa Biblia, pagkagrabe yun. Yano kayo, di ba? Basta kay klaro yun kayo. Mao magkatawa lang yun tay, aning ubang mga tao nga moingon og di gumtuo. Murag mas maayog magama ko ako mo na isulto ba? Maayo pa tingnan magama ako. Nahala, sige. Pagkama mo. The gospel is the good news that the barrier between God and man has been removed. Maubitaw ning isyu sa sala. Kay sala maning atong gitun-an lagi karon. Atong makita. Pagkalayo oras tinuod ang isyu sa sala kung maghisgot na ta bahin sa kaluwasan ug maghisgot ta bahin sa Dios. Ang isyu sa sala, layo ra kaayo sa tinuod. Kay kining isyu sa sala, dili na isyu tungod sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa cross. Sabtag na, silsil na. Apa natong makita nining tanan nga atong hisgutan sud ning atong higayon karon kun unsa gyud ang gibuhat sa Dios aron mawa ang isyu sa sala. The justice of God created a barrier between God and man when Adam and the woman sinned in the garden. This barrier is based on spiritual death. Every person is born behind the barrier. And the justice of God is the point of reference for all mankind. The justice of God the Father created this barrier, and only the justice of God the Father can remove this barrier. Sabot? And He does so by the salvation work of the Lord Jesus Christ on the cross, through the imputation and judgment of all our personal sins in human history to our Lord Jesus Christ. 1 Peter 2:24 and Isaiah 53:5 and 6. Naambutog na pabay mas klaro ining atong gitun-an bahin ini. Na pabay mas klaro nga pagpasabot may tungod sa gibuhat sa Dios alang kanatong mga tao aron kita makaangkon niya ng kinabuhing walay katapusan. Well, alang kanako, wa na mas klaro pa ani. Gikunis-kunis, gitipik-tipik, gikuy-kuy na gyud ning pagtuunan niini. Ang tanan nga himo sa Dios, ang tanan nga kahimtang sa tao. Mao nang makaingon yung ko, wa na gyud tay ikapangulipas. Wa na gyud tay excuse ani nga di na to maklaro ang kahimtang. Ug mapasabot sa uban nga buot makasabot bahin ining maong kahimtang. Well, niining pagtulun-an nato bahin sa doktrina sa sala. Resulta kining sala sa nahitabo sa karaang panahon dito sa paraiso. Okay? Sa harden sa Eden, may akong buti pasabot.
Atong nakita nga ang sala nga niya kanato karon, kini nagagikan pa niya tong karaang panahon. Ug sa duha ka pamaagi, kining mao nga sala gidala, gipas-an sa kinatibuk-an nga katawhan o sa matag usa ka tawo nga ipakatawo nining kalibutan na. Well, ato nang nakitas miagi, ang usa ka tawo nga ihimugso din sa kalibutan, doon na siya kinabuhi physical. Apan siya espiritual nga patay. Now, kini ato maning gisubli aron gyud di na gyud kanang papas sa imong panumduman. Ato usab nga nakita nga kinaiyang magasa old signature ana diha kanato dinhi sa atong lawas. Suma pa sa atong mga bersikulong gisgutan bahin ini. Ug atong nakita usab nga ang original nga sala ni Adan, original sin of Adam, gipasangil, giisip usab kini nganhi kanato. Gipasangil usab kini matag usa ka tawo nga ipagkatawo din sa kalibutan. Ato manggong nakita ang kombinasyon niini. Sanglit ang tao, gipagkatawo din nga spiritually patay, although physically buhi siya. Ang resulta niini, mao nga ang kinabuhi, mo'y gihatag nganhi kanato, physical life, mo'y gihatag nganhi kanato, apan kuyog niya ng physical nga kinabuhi, gihatag kanato, gihatag usab ang original nga sala ni Adan nganhi kanato. Kita nimo? Ang atong physical nga kinabuhi anha kini makita nato sa atong kalag. Okay? Apan ang original nga sala ni Adan, Adam's original sin, anha kini makita sa atong lawas. Tungod kay ang gikargahan nining original nga sala ni Adan, mao man ang kinaiyang magasasala. Mao by the way, sa di pa itong padayon niini, tutuki ka kanunay sa atong pagpasabot ni mo niini, hinahinayan yun nato ni. Aron sa ingon niya, namo sa tuhop sa imong galamhan, kini mga butanga, kay may nungdanon kini kayo. Wanay lain pang may nungdanon, tandi. Mao nga atong makita karon, kunon sa kining hitabo, kunon sa gyud ning nahitabo natong mga tao karon, ug kunon sa ang katuyuan niining maong kahimtang sa tao. Now, we have been discussing about sin, ug antong nakita na, in fact, diha na diagram bahin ini, ug ato nang nakita nga kining maong kahimtang mahitabo sa tanang tao nga ipagkatao dinhi sa kalibutan. Then, of course, kining paghatag atong tawgon ni og imputation, pagpasangil, pag-isip, or paghatag, atong makita nga kining kinabuhi nga na sa kalag, ug ang original nga sala nga na sa atong kinaiyang makasasala. Sa di pa ta mo riak ani, maingog, di man ako'y naghimog sala, nga nung ipasangil manaho ang sala. Naginganlan gud nag Adam's original sin. Si Adan raunta, siya raunta to, nga nung giapil mapud ko, na mo na yung mga bagot-bot sa uban. Ato makita nga mao kini karon ang giabot nga kahimtang sa tao. Tuod kay dihay gipahimutang nga pamaagi ang Dios aron ang tao makaangkon og balik. Makaangkon ang tao balik nitong original nga kahimtang sa tao sa diyang gi-create ang tao. Ang kahimtang nga perfection. Apan dili na ka na may tabo dinhi. May tabo lamang ka na kung matuman ang tanan nga mga requirements alang niini. Umikan kay gibuhat mangod sa Dios ang tao nga hingpit, perfect. Ug tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao doon ay pakigkuyog o pakigsandurot sa Dios. Because man was created perfect. Therefore, man had that fellowship, an intimate rapport with God. Man had direct fellowship with God.
Apan tungod sa pagkalaglag sa tao, kining mao nga direct fellowship naputol, naundang, nahunong kini. Ug ang mihunong niini dili ang tao per se, kundili ang Dios. Sanglit ang Dios may mibutang og ali o paril gumikan kay misupil man ang tao. Now I hope you understand what I'm saying. Ato ning ipadayon ugma. So ayaw og sipyat. Ayaw gyud og kapalta sa atong gisgutan dinhi kay taas pa rin atong paghisgutan ba. Para nimo ug makalahutay ka ba basta kay it's a matter of choice kung ikaw buot nga magkakaton pagdugang ang mga kamatuoran alang sa imong Kristiyanong pagkinabuhi nga mao kini ang Yahweh nga hinunta open secret sa Dios nga aron kita mahimong mga mananaog. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo ni ining lain na usap nga higayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon nining among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.